Sa atong unang pagbasa, si Hari Solomon miangkon, kay gitagaan man to siya og kaalam nga Dios nun. Miangkon siya nga dili gyud takos ang nindot kaing templo nga iyang gihimo, dako og ang nindot kaayo, dili gyud takos nga papuy-an sa Ginoo. Niangkon siya ba? Ningon siya, di man gani makaigo ang tibuok langit sa imong presensya, unsa na kaning gamayng templo nga ni aras kalibutan. Moto nga nihangyo siya nga bisan dili takos Ginoo, hinaot unta nga maluoy kanako, mupuyo unta ka aning maong templo o maminaw unta ka sa among mga pangaliya o sa among presensya. Kining atong templong gibuhat, kining simbahan sa inyong paminaw, angayan kaning puy-ag Ginoo? Kini ba? Kinirong atong templo. Angayan? Gubaon magani itong bangko. Pero pag abot na ni Kristo, mga igsoon, lahi na ang meaning sa templo. Niingon na ang Ginoo, asa man ko puyo, dili ang akong puy-anan mao ang templo nga makita. Kaya ang akong puy-anan mao ang inyong kasing-kasing. Ug mao na nga niingon na si San Pablo, ang atong lawas mao ang templo sa Dios. So ang sakto di ay nga atong andamon nga angayang puy-ag Ginoo, ang ato di ay kasing-kasing. Lingi ay mong tupad ing na nagpuyo ang Ginoo diha nimo. Yeah. Na nagpuyo. Unsa may pipila ka mga timaan nga ang Ginoo ni puyo na nato. Ang una gyud, magpuyo sadta sa kamatuoran. Truth. Kay ang Ginoo kamatuoran man. Kinsa dinhi ang wa gyud kapamakak, so god atong February 1 hangtod karong February 10, taas ang kamot. Na tuwa na, wa na ni isa. O kana, nga check up lang na siya. Unya, kusog ka itang manghukom sa atong isig katawo. Kusog ka itang manulisok sa atong isig katawo. Nakita di ay utro man sa di ay tang bakakon. Unsaon pag hukom sa usa ka bakakon nga sad-an ang iyang isig katawo, labi na gyud kun ang sala nga iyang ihukom nga namakak ang iyang isig katawo. Mo bitaw aning impeachment karon na ay usa ka congressman, di lang ko na ko isultingan kay naa mo na social media. Gipangutana siya sa usasad ka reporter na ana sa social media. Your Honor, kamo may muhukom sa impeachment batok sa Vice Presidente tungod aning graft and corruption sa iyang confidential fund. Angayan ba mong muhukom nga kamusan ng mga congressman, daghan man sad kay mog mga graft and corruption na accusations? Nagkabunga-bunga in tawag tubag ang congressman oy. Mo na ningon si Kristo, ang buta dili gyud makaagak sa laing buta kay mga huog gyud sila sa kanal. Ang pagpamakak usa na siya ka pagkabuta. Ang bakak is darkness. Ang bana nga bakakon
di gyud makapalambo sa iyang pamilya. Ang asawa sang bakakon, di sad kapalambo sa pamilya. Ang mga anak, matakdan sa nas kabakakon. Muna diri sa atong ebanghelyo, si Jesus nagsugo sa iyang mga apostolis nga mangaon, pero wa niya gisugo nga manghunaw gyud kamot sumala sa gisugo sa mga Pariseo o mga Hudiyo, kanang proper washing of hands before eating. Unsa may gibuhat sa mga Pariseo? Ni reklamo nga ano man ang imo mga tinun-an di man namang hunaw. Di ba kamo? Padan tingkaon ron labi nag budol-budol nga kaon kanang kinamot ba? Nya naay ni sagol nga wa gyud manghunaw. Ganahan pa mo mukaon? Utrosan mo mga Pariseo day mo. Pudi pahunaw sa dito. Kana bitang anas inyong balay nya imong usas imong mga anak gikan panggadua glastiko dito silong nya igabot bitso dayog habhab mahapakan gyud ikaw ba wa panghunaw sa dito. Ana man tano. Ana adi mo ana. Ani sa ato pa gusto kitag limpyo kay di na to gustong sudlan og hugaw ang atong lawas. Pero para di ni Kristo ang pinakahugaw di ay kana di ay pagkahipokrito. Hipokrit. Kanang tigpakaaron ingnon. Mao ginay labing hugaw. Lingi ay mong tupad na tinuod ng imong naong. Ing na mao ginay imong naong. Wa na magpakaron ingnon. Daghan kay rong magpakaron ingnon kay daghan na kay tag mga technology labi na di social media tan-aw nimong naong hamis kaayo inig hatag las ilang picture pero inig ambot ay kita ninyo sa real nga naong daghan di kay mga tunok-tunok tan-aw nimo 40 gyud ka taas ang ilong abot ay ninyo piyanga pa bukad pa ngano man kuan naman makraft naman diha sa social media. Nya karon sa daghan sa kay mga waxing sa naong kanang tabon-tabon sa naong ba, mga foundation ana, kuluran ang buhok, kiskisod ang kilay nya badlisa na lang, nya mga color-colors ngabil ngari pagpakaaron ingnon man na. Tabunan nimong kamatuoran. Ang mga laki dagko na kay dughan ana, ang mga babae sad yapis na sa kay dughan. Naama sa sila'y pamaagi, ana. Di ba? Pero pagpakaroon ingnon, yapon na. Ang nindot gidi ay, ang gusto di es Ginoo nga iyag yung puyan, kana gidi ay kasing-kasing nga matinud-anon. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, sa to? Pagkahiligog ngaon. Mong balay, puloy-anan, Ginoong Dios, gamhanan Dios. Ang sa in English, anak naman ay nindot kayong kanta, how lovely is your dwelling place, O Lord our God, mighty God. No? Nindot kay puyan ang balay sa Ginoo, kay nga naman, balay manggod sa kamatuoran. Nyag magpuyo, nagitas kamatuoran, musunod dayon ang kalipay. Pero magpuyo ganitas pamakak pagpakaron ingnon mahimo gid tang gubot o burdened sa atong kinabuhi. Bugat ba? Muna nga niingos Kristo, inyo manggong gihimong balaod sa Dios ang balaod sa tao. Nawa? Ang nindot unta to balihon, himo ang balaod sa tao ang balaod sa Dios. Kita ang atong gibuhat karon kasagaran labi na sa atong gobyerno. Ang balaod sa tao mao nay balaod sa Dios. Mao nay ato rong gibuhat. Og kun mao na nay atong buhaton impas gid ta. Mananglitan kanang pagpangawat unsa may balaod sa Dios.
pagpangawat. Unsay balaod sa Dios nga gamiton niya para sa kawatan. Ang sa ato, naiuban gani, putlang kamot. Naiuban, o dako dyo kayong kawat, bitaya, patiyang, aron di na nakapangawat. Mo na balaod sa tao. Ang sa may balaod ni Kristo ang iyang gisulti, bahin anang kawatan nga madakpan. Wag yun kay baon na nagtutok lang. Niingon si Kristo, kung dunay mukawat sa inyong butang, ayaw na kinig bawia. Ihatag sa kawatan ang iyang gikawat. Haya-haya, no? Ang saman, kaya o dili? Kaya nimo o dili? Ito na, nanubag ng mga buangon. Musupak kita. Kaya nga itong balaod na ang kawatan, kinahanglan yung ipanish, ato man ginang i-impose. Kaya ganahan magitaana. Balaod na sa tao. Pero ang balaod sa Ginoo, kung dunay mo kawat sa imong butang, ayaw na kinig bawian. Nga naman, naamagod siya gaunang sugo. Aron mo makasud sa akong gingharian, biyai ang tanan. Ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos nya kadtong nikawat kabos man to kabos sa ato nangawat gyud siya kay kuwang pa ihatag lang ikaw nya ako'y mahutdan Lord mao manay akong final requirement para makasud mo sa langit wa man ko magkinahanglan anang inyong kwarta kanang mga yuta kanang mga balay sakyanan wa ko magkinahanglan ana para makasud mo sa akong lovely dwelling place. Ang akong gikinahanglan maura gid ang limpyong kasing-kasing. Karon mo matter na. Musubay gani kag balaod, do na ginay sangkuan. Asa man ka gusto mo sangko? Sa minteryo o sa langit? Asa man gusto ni mo ron, kutob ra ka sementeryo o langit? Ayaw nagkasukuan ng kawatan. Nga naman, kay kanang kawatan, tuan na nasiyawa. Kining tanan nga nangawat karon sa atong nasod, gigakos na nasiyawa. Impirno na ang ilang sangkuan. Kay kanang sala sa pagpangawat, purting dakua ana. Dili imo imong kwaon mo, bitan niingon sa atong napo kasugo, ayaw pangawat. Inigsupak nimo ana, paduong na ka sa impyerno. Nya ikaw nga gikawatan, masuko kaniya, unsa may mahitabo? Maimpyerno sa ka. Magkuyog mo sa impyerno, di ka kaadtos balay sa Ginoo. Ikaw niya pa, dili na lang nato yun sila ikiha. Pwede nimong ikiha, pero dili ang intensyon aron bawion ang iyang gikawat. Unsa may intensyon? Para makapanubag siya sa iyang krimen nga gibuhat. Hopefully, mabag-o siya. Pwede na itong ipapriso, ayaw lagbawian. Pero iyang iuli, dawata. Kaya matod pa ni Kristo, dawata lang, bisag unsay ilang ihatag. Kung moingon ang balaod, iuli ng imong kinawat, imo sang dawaton, pero wa ka maningkamot nga mabawi. Ang balaod na maoy ni sulti nga iuli na. Og mutuman siya, okay siya. Ikaw sad, okay, total, ikadawat na ko ipanghatag raman sa dinako. Kay ang balaod mas Ginoo mo'y akong sundon. Anak rana mga igsoon. Anong wa manggid mo kauyon? Wala magkatawa ko ani karong impeachment. Magkatawa ko. Sukad ko na tao hangtod karon pa ko kasuway ambot ka kamo nga ang atog yung first two top officials, elected officials sa nasod, gipailan og impeachment. Karon pa ko kasuway. Kamo, kasuway na mo?
Last year, ang Vice Presidente, upat ka impeachment, petition sa impeachment ang gipile niya last year. Karong tuiga, ang presidente gipailan sa tulo ka impeachment. Usay gidawat, unya na absuelto na sa kaning Congress kay lack of substance, insufficient substance. Nawa na, ikyas ng presidente. Karon ana say tulo ka impeachment nga gipile sa Vice Presidente. Nya, murarabag mulahos gyud ngadto sa Senate. Makonbikto gyud siya, ma-impeach gyud siya sa Congress. Kay og ma-impeach na sa Congress, mudagan man din ngadto sa Senate para sa final judgment. Last year, nakaabot gyud sa Senate, gibabagan lang sa Supreme Court kay unconstitutional ang process. Karon, ilan na gyud ang ipahaom. Ang mangutana ko ninyo, kamo sa mga online parishioners, nining duha ka mga gipailan og impeachment, presidente o vice presidente sa atong nasod karon, kinsa Manila ang angayan yung ma-impeach? Ang presidente o ang vice presidente? Or none of the above? Piliin ninyo ang tulo. Inyong tubag, kinsay angayan na i-impeach? Presidente, vice presidente, o none of the above? Kita na'y mag-igo. Ang grounds for impeachment sa atong 1987 Constitution, o wapa mo kay bao, ato lang ning i-review, violation of the Constitution. Kanang supako nimo ang atong Philippine Constitution. Ikaduha, treason. Kanang mo-organize kag kalihukan na gubo nimong gobyerno nato. Ikaduha, bribery. So, manghatag kag i-bribe nimo para makalusot ang imo mga illegal nga mga buhat. Ikaupat, muratog graft and corruption. Kana famous kay na nato, graft and corruption. Katulo, high crimes. Kanang magpasud kag mga sindikato sa mas drugas or killings, high crimes. Mo nang ejiki tingali. Nya kaning gitawag og betrayal of public trust. Betrayal of public trust. Asa man na siya makita sa ilasang trust rating. Ang gifile karon sa atong mga top officials naa sa graft and corruption o betrayal of public trust. Mo na'y gipang-file karon. Kinsa may mas corrupt, ang presidente o ang vice presidente or none of the above? Kinsa Manila ang nagbetray sa public trust? Ang presidente, vice presidente or none of the above? Sa graft and corruption, ang ayan yung dunay ma-impeach nila. Ngano man, rampant ang atong graft and corruption karon. Ang ayan yun nga na ma-impeach nila. Ambot o kinsa ka nilang duha. Sa betrayal of public trust, para nako, anhata mo base sa kaning survey sa trust rating. Ang recent survey karon, kung atong i-average, kaya na may mga 3 o 4 ka surveys nga nigawas sa akong nahibawan, ug wa ko masayop, ang average na trust rating sa atong presidente, negative 14. Nya ang sa atong sa atong presidente, negative 14 ang trust rating. Ang sa vice presidente, mga positive 40. Ay may angayan anang i-impeach, ang negative 14 o ang positive 40?